Okay, mayong mudto na usab kiratong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ada na punta mga higala, dining atong tulumanon sa kahanginan, C.O.N.A. Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini mga higala, inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Bino pizza 28 na kini mahigala sa bulan sa Agosto. Pizza 28 na ron mahigala adlaw nga samtarong adlaw. Huwebes, tibuok kalibutan. Huwebes, adlaw alang sa tanan. Ayan. Abi na mahigala na ato dahil pangayoon karon mahigala ang pangama sa atong mahal nga patron karong adlaw. Kisa may patron nato ron pizza 28 gahapon Santa Monica man to. Karon murag ang iya na puning anak, paminaw ko. Okay, klaro ba? Mao ba ron? Kasunod man ning ilahang ban may. Mao gyud, no? Karong adlaw pizza 28 ang iya na pong anak. Nagahapon pista man to sa inahan. Karon pista na pod sa anak. Bino ako ron yang isa-isa ninyo pod og unsa pod ni si San Agustin ha. San Agustin sa Hepong. Okay, no? Apon sa dili pa ari usa ta sa atuang CBCP News, balitang simbahan ni ining kamudtuhon. Okay, no? Pero arita mahigala sa CBCP News nato. CBCP Church leader urges officials to embrace integrity on National Heroes Day. Matod pa kinsa maning mao nga kuan. Kinsa maning mao nga church leader. Of course, si Cardinal na ni Jose Pablo David, no? Sa tupagi niingon si Archbishop si Cardinal David nya matud pa lagi sundon gyud nato ang pagpakabayani, no? Dili ta magpadala sa atong gibate nga mamahimo tang kana bitang usa sa mga hinungdan nga nahimong ulipon sa kapobrehon ng atong mga katawhang Pilipino. Kung dili man naulipon sa kalisdanan, kung dili makalingkawas gikan sa katalanan. Muna kalisdanan, muna siya hero, no? Kana bang ang kalisdanan, ang kaulipnan malingkawasan sa atong mga katawhan. Muna gihimo nilang Dr. Jose Rizal, tanan nga mga bayani mo lang kita matud pa gitawagan ni Cardinal Jose Pablo David nga kuan kanang atong himuon nga ang atong kaugalingon mahimong instrumento aron ang mga tawo makalingkawas gikan sa kaulipnan ilabi na gayud sa kanang gitawag natong mga kalamidad o kapobrehon. Balita ang gikan sa Vatican, peace be with you all, no? Matud pa ni kuan ni Pope Leo XIV, no? The Pope to 26 World Day of kaning gitawag nato na peace be with you. Sa ato pa World Day of kaning bitang kaning muni panawagan karon sa atong talahurong Santo Papa matud pa niya peace be with you, no? Muni ang nahimong tema unya, no, sa World Youth Day, no, World Youth Day, no, karong 2026. Kaya karong 2026 nang po may gala ang World Youth Day. Kaya every 4 years man ha. Kaya karong 2026 murag sa Seoul, Korea man may gala, no? Seoul, Korea ang World Youth Day. Una ang tema, peace be with you. Peace be with you. Nga naman, tungod kay medyo karong tuiga, karong nang labay nga mga tuig mga higala, medyo gubot o gamay. Ayan na. Adi yun gamay, gubot yung gamay. Kay Ukraine, gi-invade sa Russia. Ang gagubot po ang Hamas o ang mga Israelita. Kaya mga Israelita, gusto gyud nga sumpuon gyud ang Hamas. Ya kay tuwa man nagtago-tago man dito sa Palestina, muna nga naalahig po din taon ang mga Palestinians, no? Sa paningkamot sa kanang Israel nga
nakuan ba na og sa ato pa na naalahig ba, ano, naangin ang mga Palestinians. So tungod lagi kay didto man pud nagtago-tago sa Palestine ang kining mga Hamas, di man pud makig blow by blow nga gera, mukalit-kalit ra man pud muna nga tungod sa gihimo sa Hamas nga didto sila nagtago-tago sa Palestine. Naapil po din taon ang mga Palestinya sa panahon nga tirahan sa Israel ang mga Hamas. Ano? So muna nga nanawagan karon si Pope Leo XIV nga kalinaw alang sa tabog na kalibutan. Okay. Hala, no? So ari na tayo higala sa ato ang Saint of the Day. Saint of the Day. No? Maato rin panawagan, no, sa katawhan nga iyan po nato ang Phil Products kay murag nangawala ang ubang mga channel, murag paminaw ko murag dunagay na buto ba dagway ni o duna ba dagay ni naputol, no, kay nawala ang teleradyo sa DWC tungod na dunay nangutana in taon nga pader wala naman lagi kas TV. Wala na jud kay saong nawala man ang Phil Products nga kanang teleradyo kan DWC teleradyo. Sige lang, no, mabalik ra na. Yan po ra gid nato mahigala ang Phil Products. Kaya kanang Phil Products ng higala kat relihiyoso kay nang tag-iyana, no, si Dodong Papa Dudong, no, so na limkaw ko, limkaw ko, ano. Perteng relihiyosuhan na di na matabang nimo. Abi na mahigala karong adlaw nga to karon ari ta sa Saint of the Day nato, ha. Ang atong Saint of the Day karon walang iba kung dili ang anak ni Santa Monica. Siya mao si Saint Augustine. Kung sa in English pa na mahigala gitawag na sa Saint Augustine of Hippo. Kung sa Pinisaya kadat sila San Agustin sa Hippo. Ayan. Kung sa Pinisaya pag yun San Agustin. Maayo. Depende na gunas pag-pronounce o higala. O niya, patron sa kuan, patron sa Santa Monica, sa Manhuyod, Santa Agustin, pero patron sa Suba, karong adlaw, pista man ang ila. Ako ding timbayaon og happy fiesta ang taga Suba, Manhuyod, ha. Ang ilahang patron mao si San Agustin. Abi no, kini si San Agustin, sa pa, kay sugado, tak, okay, no? San Agustin became a Christian at 33. A priest at 36 and bishop at 41. Paspas kayo mga gala, no? Paspas kayo ang promotion ni Saint Agustin. Nabunyagan siya isip Kristiyanos sa pangidaron nga 33. Nahimo siya usang kapari sa panginahon nga 36. Ug nahimo siyang obispo sa pangidaron nga 41. And during this during this time, during his youth, he was not a practicing Christian, but through the tears of her mother, Saint Monica, the instruction, and through the instructions of Saint Ambrose, God is speaking to him in scriptures. So niya fought fiercely against immorality in those days, and he was both feared and loud like to the mother, no, kanabita, loved like his mother, no, and prudently fulfilled with the office of prophet. Ayan, no? So karong adlaw may gala ato nga i-greet og happy fiesta ang tanan nga mga debuto ni San Agustin. Ayan, no? Bright kayo ni siya. Bright kayo ni si San Agustin. Nahala, no? Ari na ta mahigala sa ato ang catechism. Good morning din, no? Ato yung iampo ang Phil Products kay wala na hinuon ta makakita og mga daghang kay gamay na lang kay channel. Murag 40 sobra pa dahil mga 60 kay pero gabalik-balik ta ning uban. Do man ang iampo ginato, no? Ari na ta mahigala sa topic. Unsa may topic? Kanang topic mo, why the sacraments are important, you know? Pero ang mo gyapon, no, the importance of the sacraments. So again, kung atong tan-awon ang meaning sa sacrament, matud pa an invisible sign instituted by Christ in order to give grace. Ato pag gitukod gyud sa atong Ginoong Hesukristo
ang mga sakramento aron mamahimong paagi aron mahatag niya ang mga grasya. Klaro, no? Unya matud pa unsa ganito ang mga sakramento, no? Number 1 is baptism, bunyag. Number 2 is confirmation. Number 3 is kining Eucharist, santos nga misa. Ding ikaupa, kining confession. Ding ikalima, holy orders. Ikaunom, matrimony, kasal. Dayong ang ikapito, anointing of the sick. Sa ako na ginaingon, ang sakramento gitukod sa atong Ginoong Jesucristo aron adto niya ipaagi ang mga grasya nga gusto niya atong madawat. So sa gagahapon sa baptism na klaro nato nga dunay mga pangutana unsa mang grasya ha padre atong madawat kung mabunyagan ta. Of course, usa sa mga grasya nga atong madawat mao nga ma-identified kita diha kang Kristo, diha sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw. Sa ato ma-identified buti pa sabot ka pinaagi sa bunyag, no, nahimo kitang sumusunod ni Kristo diha sa iyang kamatayon ug ingon man usab sa iyang pagkabanhaw. Sa ato pa usa sa mga grasya nga atong nadawat is na identified kita with Christ death and resurrection. And number 2, nakadawat kita og bag-ong kinabuhi, no? Kay kanang wala pa ta kabunyagi daan pa man ang kinabuhi, no? Pero sa diha nga nabunyagan kita, nadawat nato ang grasya sa bag-ong kinabuhi. Unya sa diha nga nabunyagan usab kita, nadawat po nato ang grasya nga mahimo kitang miyembro sa katawhan sa Dios. So, grasya mo gina, no? Kay kung miyembro na ka natural, naa po kay mga kaayuhang madawat kay miyembro. Pero ba DCCCO pa? O sa kining DCCCO mahigala nga kung miyembro na kadaan na kay daghang mga madawat nga mga kaayuhan. No? Klaro? O ingon man usab, ikalima, kanang public declaration of repentance and commitment to God. Nasaan to pa ang grasya nga imong madawat kung ikaw mabunyagan usan na ni ana mao nga makabaton ka og commitment ngadto sa Ginoo o makabaton ka kaisog nga imong ideklara ang imong pagtuo sa Dios. Grasya man na. Grasya man na siya. No? So klaro, ato pa may mga grasya gud itang madawat. Number 2, kining number 2 nga grasya. Saban, number 2 nga kanang sakramento nga makahatag po nato grasya, no? Of course, confirmation. No, pangutana, unsa mang mga grasya ha padre nga atong madawat kung kita makumpirmahan. Number 1 ana is wisdom. Unsa man ang wisdom? Kanang wisdom kanang bunang daghang kang mahibaw-an ba? Wisdom gani puno kas kahibalo. Unya ang mga kahibalo nga imong madawat grasya gyud kay kuan man na moral and spiritual guidance. Sa ato pa moral, dili na ka magsigig pagkasala, no? Unya spiritual, dili na ka mahilayo na ka sa kanang gitawag natong tentasyon sa panulay na spiritual guidance. So muna primerong grasya, wisdom, no? Muna primero nimong grasya nga madawat kung ikaw makumpirmahan. Number 2, kanang makadawat po ka sa grasya sa panabot. Grasya gina siya nga imong masabtan kanang deeper insights to spiritual truth, God's will and scriptures. Understanding sa kung makumpirmahan ka, mabukas ang imong hunahuna aron nga dali na kang makasabot sa mga pagtulunan nga gitudlo ni Kristo ug ang kabubuton sa Dios diha kanimo. Grasya kita. Ayan, no? Ato pa dako mga grasya ba nga makaluwas gyud. Number 3 is counsel. Sa ato pa grasya sa kini bitawng counsel. Sa ato pa kanang sayo na kay kang tambagan dili nakagahay ko ulo. No na kay gift of counsel. Sa ato pa pwede na kang manambag, no, kay discerning naman kay God's will for us, action and decisions, no? Sa ato pa ang ato daing mga aksyon, ang ato ang mga desisyon, ang ato ang mga matud pa ipanghimo giniyahan na nga naman
tungod kay dili naman tagahig ulo, no? Kung makadungog kita sa mga pagtulunan nga gitudlo sa mga pare kanang magwali sila, sayon kay itang pasabton. Kaya nga naman, doon na magkitay gift of counsel. Sa ato pa, klaro? Itong panambagon ba? Number 3. Number 4 is gift of, unsa man ang gift? Gift of fortitude. Unsa man ang gift of fortitude? Of course, ang kuha na siya. Kanang inspiring, matod pa a joyful willingness to worship, serve, and obey, and to the point of sacrifice. Ito pa kining fortitude, kaligon mo gani. Kining Bisaya manghigala sa kining fortitude, kaligon. Nga sa ato pa, ligon ka kayo nga mubuhat sa kabubuton sa Dios, no? Bisan pa kung magkahulugan kini pagsakripisyo. Dili na ka mahadlok magsakripisyo ba? Doon na 40 na jud kayo ang imuhang pagtuong pagsalig sa Dios. Fortitude ba? 40. Buti pasabot nga ligon ang imuhang pagtuong pagsalig sa Dios. Nya imo usa ka na kagasa, of course, no? Imo ka nang madawat kung ikaw makumpare mahan. And number sunod is kanang gitawag na tong knowledge. Klaro ka knowledge, no? Understand and share divine truth. Yan, no? So, ito pa, kanang knowledge, sayon ka ini mo pagsabot, ug sayon ka ini mo pagpaambit. No? Ngadto sa uban sa mga pagtulon-an ni Kristo. Next is kining piety. Childlike love and devotion for God, our Father, and inspiring serve and obey God's to the point of sacrifice. So, ato pa ka na yung pagkasakripisyo mahigala. Dako kina siya kahulugan sa ato ang pagka-Kristiyanos. Point of sacrifice. No? Kanabitang murag andam kapag sakripisyo, ligon ka batok sa mga pagsulay. Kunya tungod sa imo dakong pagtuo, bisag unsaon pagkagdala di nagyo ka madala. No? And number 3, fear of the Lord. Pagkamahadlukon sa Ginoo. Grasya gina. No, kana bitang mahadlukon ka sa Ginoo kay karon manghigala no daghan na kaayo usahay nga nahimong alaot tungod kay walay kahadlok sa Ginoo. Sayon-sayonon rag pagkasala ba. Muna nga karon dako kayong issue kining kabahin sa corruption. No? Corruption gyud manghigala no. Daghan na kayong manginana no. Kana corruption gyud muna nga kutob sa mahimo dili kita magpadala sa tentasyon sa bisan unsang butang no. Popularity, wealth, and power. Ayan, no? Muna sa ko nang ginaingon, no? Kanang mga sakramento, makadawat yung mga grasya. O niya, naklaro na nato, no? Kung sa mga grasya, ha? Nga atong madawat kung kita mabunyagan. O niya, naklaro na po nato kung unsang mga grasya, ha? Nga atong madawat kung kita makumpirmahan. O, klaro? Sa tinila sa takutob, ha? Ang hinaod ko nga medyo nakasabot-sabot buta gamay. No? Importante yung makasabot-sabot ang gamay mahigala kay kiniwa ra gitay na sabtab rin paita. No? Klaro? Ano na sa sakit kutob, ako lang gihapon kini yung ubus nga alagad Reverendo Father ng Akademya Akab, mana milit na usab kaninyo ug manalangin ka nato ang Dios ng gagawas tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.